and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Day Claire, manangidun ako nimo nga mag-video ko lang kami si Otek o pinaagi ani magkatanaw ko sa kahimtang ni Papa nimo. Pwede ba? Unsa? Bisag pinaagi lang anak, day. Nga makita ko ang imong amahan. Pwede ba? Nga naman cute. Unsa may kapuslanan nga mutanaw ka man sa kong amahan, ha? Mutanaw ka sa kong amahan? Nga dali ra kaayong untuyon? Sige. Dili na lang ko mamugos pa. Bye, anak. Dili ko nimo anak. Dili! Makalagot. Oh, Inday Claire. Makalagot. Hilasan uroy ko. Gusto ko nuhay siyang mutanaw sa kahimtang ni Papa. Para unsa? Inday. Bisan tuod og ingon ana ang nahitabo pero sumakausap pa. Ang itong hinumduman nga si Kati imo ginanginahan. Ayaw kong sultihi anak no'y utik. Sorry. Sorry, Inday. Pailob lang. Pailob lang. Wa ko'y laing mahimo. Gawa sa pagpailob, Sofia. Magpalig-on ka, ha? Magmalig-on ka. Kay sa pagkakaroon, ingon pa gyud ana ang gibatis imong anak. Bisag sa pagtanaw man lang. Pinaagi sa video call. Dili gyud siya musugot. Tungod lagi na siyang kayubos nimo, Kathy. Biko no, be, palihog ko no ko og tawag ni Mr. Martinez, be. Gusto na kong sutaon ang tao ba ng iyang sakyanan ang nakaengkwentro sa motorsiklo ni Franco. Oh, sige. Tawagan ako. Oh, hello, Sofia? Hi, Mr. Martinez. Yes. Nahibaw ka sa nahitabo ni Franco, ang bana ni Kathy? Oh yeah, naibaw ko. Na-discuss siya kini. Hulo, tinuod nga imong sakyanan ang gika-enkwentro? Tinood ka na, Sofia. Gimaniyo sa akong igsoon. Unsa? Ug dito na gani ko. Giasikaso ko na ang ospital. So tinuod gyud ay. Sofia, unsa naman si Greg na? Oh, si Mr. Martinez. Biko no, be, makisulti ko. Cellphone, oh. Hello? Hello? Kati? Goryo, Unsay guryo? Grigi ko. hilom Goryo. Ngiga ni mo sa? Kumplituhon magyud nimo guba ang akong pamilya. Kati? Gidunggab na ko nimo sa mahait nimong dumpol. Oh, Unya karon si Franco, gusto sa nimong patsyon. Kati, mahimo ba? Ayaw sa pagpatakag sulti diha. Ikaw ang tag-iya sa sakyanan, di ba? Oh yes, ang kunon ko na. Ako ang tagiya. Ang nagmaniho na, hindi mo akong igsoon. Mamatay gani si Franco, tago na lang yun bisag asa, Goryo. Oh. Kati, Tago na lang yun bisag asa kay patsyon yun, tika. yabag ka. Dili ni hulga ang ako, ha? Dili ni hulga, tinudoon ko yun, eh. Ha? Putsan man nga na purgatorio na ning kalag ko, ipliti, tika paingos impyerno. Kati, O sige, mo ni mo tabang ka, Franco. ako'y naggasto sa tanan sa ospital. Pag-ampo lang yun nga mabuhi siya. Kaya kung mamatay gani siya na, mag-uban yun tas impyerno. Goryo, Oh. bye. Gihulga pa ko. Goryo na ko.
Ngano na itabo pa magyud. Nganong ako pag yung sakyanan ang naka-enkwentro sa iyang motorsiklo. Unsa nagkahimtang karon ni Franco? Magsusi ko. Kinsa naman sa nang nanawag ni mo ni Utik? Si Anasad? Oh, dili si Kati Inday. Kung dili, si Mr. Martinez. Nagpuli-puli lang pa yung mga traidor. Sa may gusto anak niya? Kadiyot. Tubagon na nako, ha? Hello? Mr. Martinez? Utik, kumusta si Franco? Di na sa kwarto. Ay, salamat ito. May ganoon. Bali gyud ang bukto ni Bay Franco. Unsa? Bali? Bali gyud, sir. Luoy, guys, Bay Franco. Bali ang wan niyang bukton. My God. Rokon, kumuaray ka dire na safety na ka. Unsay safety na ko? Di na makahimog sukmag ni Mus Bay Franco. Kay bali na iyang bukton. Utik. Samot nga makonsensya ko ni initabo ni Franco. Naungkag ang ilang pamilya tungod ako. Karon, nabali pa ang wani ang bukton. Bali ang wani ang bukton. Inday. Palabi ka goal, day. Maulian pa na. Kaluoy sa akong amahan. Pasalamat lang ta nga dakong buhi si Bay Franco. Uman gani. Pero Ay, dasig lang. Pakita nga nag-goal ka, okay? Noy Utik. Negos, papa ni mo. Doolon ko siya, Noy. Pa, ako kini. Si Claire. Claire. Anak. Ako kini, pa. Kasakit. Niya ka sa ospital pa. Nabangga ang imong motor. Nahila ka. Bay Franco, bay. Kumusta ka na? Dasig lang, bay. Dasig lang. Magpagkabuhi ka. Ganong tapuhi pa ko. Pahayo pagsulti, ana. Di apa ko nga nakinahanglan nimo. Mga salbahis sila. Mga traidor. Ko. Nagpadayon ang ilang pagbuwang ako. Ang ilang pagbudhi na ko. Ni Mama Cathy pa? Okay na. Dito ko sa ilang Sofia. Dito sa ilang tapit. Og nakita na ko nga miadto dito si Mr. Martinez. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!